Oratio Imperata alang sa ulan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Among mahigugmaong Amahan, magbubuhat sa kalibutan ug sa tibuok universo, ug ang tanang mga maanindot sa kinaiyahan nga nagpalambo sa imong mga buhing binuhat. Mapaobsanon kaming nagahangyo kanimo sa pagpadala sa ulan nga gikinahanglan kaayo sa among nasod niining panahona, aron sa pagpatubig sa among mga kaumahan, paglikay sa krisis sa kuryente, paghatag og tubig alang sa among lawasnong panginahanglan, ug aron pagpabuhi og balik sa among naugang yuta. Sa imong Diyos nung pagmando, ang hangin ug ang dagat musunod. Ipandong ang imong kamot makagagahom nga Diyos, aron muhunong na ang mabangis nga El Nino, ug musugod na ang naandang timpo sa ting-ulan, aron mapugngan ang nag-ung-ung nga krisis. Maluluyon ug manggihatagong Diyos, ipabati dinhi kanamo ang tim-os nga gugma alang niining kalibutana, ug ang tanan nga naglibot niini. Ug niining panahon sa panginahanglan o Diyos, himua kaming mas mupaambit pa, mas mualagad pa, ug mas muhigugma pa. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo nga buhi og hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Birhen sa Guadalupe, iampo mo kami. Señor San Jose, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.